99,000 nga balor sa droga nakumpiska gikan sa duha ka drug suspect sa Davao del Norte. Ato saron mga katropang kompletong detalye sa report ni katropang Bong Umake Algabre. XFM Report. Kapin sa 299,000 pesos balur sa gituang Cebu ang nasakmit gikan sa duha ka mga notadong nagapayuhot humanadapan sa bypass operasyon sa Carmen, Davao del Norte. Nahibaluan nga ang Carmen Municipal Police Station ubos sa liderato ni Police Major Lopi I. Cibreros III UIC malampusong mipahigayon og bypass operasyon nga misangpot sa pagkasikop ni alias Wowe Joey nga high value target og Ryan nga street level target. Ang anti-drug operasyon mipahigayon niini ala 1:40 kadlawon niadtong Nobyembre 8 tuig 2025 sa Carmen, Davao del Norte nga miresulta sa pagkakumpiska sa gidudahang Cebu nga adunay gibanabanang street value nga 299,200 ka pesos. Matod sa hipi nga kining kalampusan nagapakita sa hugot nga pasalig sa istasyon sa pagwagtang sa hulga sa illegal nga droga nga makaguba sa kinabuhi, makaguba sa mga pamilya ug makahulga sa kalinaw ug kaugmaon sa komunidad. Ang pagkasikop niini nga SLI nagsilbi nga usa ka lig-on nga pahinomdom nga katong mopili sa pagpamaligya sa illegal nga drogas magatubang sa hingpit nga puwersa sa balaod. Ibutyag usab nga ang Carmen Municipal Police Station padayong nag-awhag sa publiko nga magpabiling mabinantayon ug mosuporta sa nagpadayong kampanya batok sa illegal nga drogas nga nagpamatuod nga ang panaghiusa o panagtinabangay sa mga tinugyanan sa balaod sa gobyerno o komunidad mao ang labing gamhanang hinagiban sa pagtukod sa lungsod nga walay hampak sa droga. Katropa, siguruha nga tin-aw ang imong mata para sa pagmaniho sa sakyanan klaro og tataw. Alang sa nag-iusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Bong Umake Algabre, XFM News.